Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Without you, there's no... Wisit! Oh, Miss Chloe, nganong kalit ka na sa... Nia ang kundatan. Kinsa? Si Trixie. Nia si Trixie. Oh, si Miss Tracy, tuwag ka lang nagpaso-paso sa beach. Samantha, uwan sa'yo na wala mo ini. Ngano niya man sa Trixie din niya, ha? Miss Chloe, kalma lang ha. Niya ta sa beach aron maglingaw-lingaw. Unsa nako kare pagkalingaw, ha? Nga niya man sa nababayana din niya. Kalma ba kayong nagpaso-paso sa baybayon? Nga nagtupis lang. Miss, Shit! Kigupaan ang bayhanang ako adlaw sa mansa. Shit! Oh, madam, yes, madam. Coming is the coffee. Pinmiho na ni nato, ha? Kaya makaluwag sa dughan yun ni magpahangin sa daplin sa baybayon. Kung ikaw pang nasa kong dapit, mami, malingaw ka. Kung makakita ka ng babayhana sa beach. Parang niya wala siya din sa beach. Samantala ka, doon na ng bayana. O pangutan ako nga nung ni anak siya din, he. ako yung doolon, Miss Chloe. Oh, bungal ka ba? Doon siya karandayon. Og susiha ko nagsabot ba sila si Jericho nga mag-abot din, he? Lakaw na, Samantha. Anong sigam na imong mata diha? Oh, Nana. Nana, inyong kape. Hello, Miss Chloe. Kumusta ang pamati, ma'am? Samantha sa ba? Uy. Lakaw na, doon na siya. Mahiba pagtamis naman ang inday ang dool niya, Miss Chloe. Ay, kikisa may ito doon, day. Oh, doon naman ka ha. Wala problema, ay. Lakaw na mo. Apil ko. Kung ganahan mong kamong duha mo doon, lakaw na. Oh, hala. Dali naman ang inday. Samantha, day. Manong og gubat. Oh, siya. Aday. Ato ning klarohon, aday, Samantha, oy. Ay nga, nung nanganaog manta. Nga hayahay mo tos babaw kay hangin. O sa mga muuna, tagkaligo nila. Ay, dili lang. Muduol ta na babayaran ng paso-paso sa beach. Ha? Oy, hala ka na tudulon ka na. Kasi nagpanti lang, bra. Uy, pilang ko na. Muni tudulon. Kailan ko na, oy. Nagkailan ka na, Miss Trixie? Ay, kailan mo lang. Maman na siya. Uyab ni Dong Jericho's una. Dili ka na sikreto ang ilang relasyon. Ay, oy. Ay, hapit na magda sila makasal si Dong Jericho. Pero, wa man ko kay bakong nga nung sila naman noon si Dong Jericho o si Chloe ang nagkauyab. Kunya mao na kaslon nun. Libo ko day. Ba? Maugay na nga hitabo sa una. Ay, uy, mauna, oy. Libo ko day. Ayaw na inday. Ngano mata. Tinilang ka, ha? Ha? Tinilang ka. Ako na lang mo doon ni Miss Trixie. Uy, unsa? Ikimudoon, unsa ang mani mo? Sige, uy. Kanin to, ibiling ko din. Magpaso-paso na lang din akong beauty the prince by bayon. Basil pa dagan, negyo din ako magkita na akong Romeo. Uy, dagan pa dahil ka man ng inday? Ay, pag-ana, day. Dagapin ko, day. Tanaw ni mo na ako, ha? Nangita pa taong kong Romeo, day. Unya, mo pag yung mo abot. Si Idol tato na ako. Sige lang nang, uy. Maabot talaga na. Di bitaw. Sige lang. Kaya lang ka, ha? Ako nang doon si Miss Trixie. Sige, day. Unya, mag-atang lang ko din, he. Unbog noon ka kay maldita ra ba na. Uduol din ko, day. Ay, dili man magkabugno na inday, uy. Ha? Dili na nako type nga makibugno, uy, nundan. Basta kununan ka niya bugno. To the rescue din ko, day. Okay, sige. Diya lang ka, ha? Okay. Si Miss Chloe, dalang aura ng makikan sa ipapaw. Miss Trixie? Ikaw na, Samantha. Yes, miss. Ako. Nganong di ka din eh? Ano? Ikaw na ba yung tagyain ni Napitang? Manguta na magkaganon niya ako? Nagsabot mong surgery ko nga mag-abot mo din eh, no?
sa tinuod, miss. Naibaw ka nga niya sa surgery ko din unsa. Hey, kung manulti ka, malagit sa. Hilas ka kaday. Wa mo ko maginilas, miss. Naghinilas pa. Kung makapangutanak na ko, muli na norog ikaw ang iyang-uyang. May mo ba kung pahawag ka niya? Tubagaon na nga akong pangutana, miss. Nganong ni Aka? Wa kay katungod nga may baw kung ngano ni ako. O wa kay labot kung ngano ni ako dining dapita. Tungod kay dili ta close. Naibaw ka ba nga niya si Miss Chloe karon? Og si Sir Jericho? Wa ko'y labot ko niya sila. Excuse me. Ayaw na, miss. Uy, ko! Sabah! Kabastas ba ni mo? Ay, ganitulit ako, ha? Kabasig unsa na kamot mo. Sorry. Pero, gusto talang kang pasidanan. Oh, Nga sensitibo pa kaayo ang akong agaw babae. Busa, ayaw lagi pagkimo og iksina nga makapasakit ni Miss Chloe. Di baharan ba ko ni mo, ha? Dili ni bahad, miss. Importante lang ako ang kaayuhan sa akong agaw. Sip. Naibaw ko. Insecure lang si Chloe na ako. O mga ni angay niya. Mangilog. Excuse me. Manang Inday, Day, saman. mamalik tas taas na. Saman, day. Ngano man to, day, saman. Mura man muog. Kung sa putang binirahay man mo, day. Ngano mo to, day. Ay, abot pa. Pero, magkaligot magod ka isig sinultihan. Asya? Gawas pa, nagtuda ko nga nagsabot yun na sila sa surgery ko nga mag-abot din. Hala no. Pagsabot yun. Agoy. Bagla sa daignaw ni si Miss Nixie. Minang, kinahanglang may bawa ko. Kung naibawa ba yun sa surgery ko nga niakang din si Miss Trixie. Agoy. Unya, o sa may mubahaton ko mahibaw kasi tinood. Aw, tanaw lang. Agoy. Taras doon jirik ko sa informasyon, oh. Sige man lang, ikaw na lang sa veranda. Ignala si Miss Chloe nga, musunod ako. Mami, naglagot ko. Chloe, kalma lang. Hindi na mo padaka na yung gipati. Hinugluwi nga ni Ataro maglingaw-lingaw, ha? Pero saan man ako pagkalingaw, Mami? Naana si Trixie. Nagsabot yun na sila si Jericho mag-abot din eh. Paabuto na lang na to si Samantha. Ayaw dahil pagkukumaunsa ka ba? Wasa sa lang nga alang nangita mo, ah. Dili, Mami. Klaro yun kaayo. Dili ni sulagma lang. Nagsabot yun na silang duha. Miss Chloe. Manang Inday. Yes. Hain si Samantha. Doon na pa gato, miss. Di pa una lang ko niya din kay basi doon na mo isugo ba? Unsay nahitabo sa ubos? Na, wa jud ko kabati kung unsay lang istoryahan, miss. Pero, murag naglalis gito sila. Aw, kita tiyali mo. Oh, nakita na ko nga nagbinirahay sila. Ay, mao na. Inday, Ay, unsa man? Nagkalalis ka sila? klaro lagi. Gituyo yun ni Trixie nga muanhi din kay naa si Jericho. Manang Inday, tingog! Tingog! Sige, mag-aarya. Ay, Unsay nabati mo sa ilang panagsulti? Tubag! saan lang ko magsulti madraman, magsigim sa mong tabi diha, sa usaw man mo? Okay, sige. Sulti na. Ay, wabita ko ikasulti. Kay, waman sa ko kabati lagi sa tingog. Oy, matabunan masahangis, daplis baybayin ilang mga tingog. Pero binirahay to sila. Hain na lagi si Samantha. Hain ka ng tawana. Makatudag yun ang pagtunga ni Trixie din. Oh, yan eh. Oh, sige. Magkita lang tayo diri, ha? Bye. Si Miss Trixie to kasulti ni mo. Samantha? Pagkaktikag na ang surgery ko. Imo pang kita si Miss Chloe din mo. Na mag-abot man dahil mo si Miss Trixie. Uy, hilo ma. Ayaw patagang pangaway na ko, ha? Kinahanglang awayon ka. Kay traidor ka. What if I never
kiss your lips. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me.